Tutok-tutok man lagi ka. Ay sus, magbida biya ka nga. Kibaw biya ka nga, dugay na kita wala nakasakaw kapayas. Usa kag kapayas nga wala pa man na nangahinog. Ay sus, tuo man ka. Why hinog? Nangalarag mo lang ginandahon. Nangalarag lagi pero wala pa'y kuan hinog. Sus, magbida biya nimo. Bisan pag guwang na, makaon ko, kay hindot kay na naang lamian ng guwang, kay hindot kay usap-usapon. Ah, kabalo na ko anay sa imong huna-huna. May pa mga tulog tag sayo. Mga tulog tag sayo oy kay watay makuhaan ng kapayas nga. Wala pa nang hinog. Ang bida ni diop kita sa trabaho kay musaka ta nang musaka. Wal dugay na kita wala nagsakaw kapayas. Mga tulog ta. Ang sabi ka ni. Kaya ay hunahuna ng kapayas nga. Saka-saka nga pa nang hinog. Pagpuyo ko diha. Naunsa man na di man kakapuyo. Sige makaglihok-lihok. Ah, kubida ni mo kisa may ganahan matuog kuno ani kuno nga ganahan ka mo sa kapayas. Nya makauna pa kakatuog ani. Unsaan man imo pagsaki wa man yung hinog ng kapayasa. Di pupo na to na bisa guwang na. Pagkoy klaro mga tulog tayo mga tulog.
Una gini. Laas na gini. Nakasaka lagi ko kapayas. Nituo ka nga, makasaka ka og kapayas. Ibutangan ko nag CCTV. Bida ba?